Okay, dili gabahin na si Father Henry Rivel, gatukura paroko sa Aluran, dili gabahin na. Ang atong simbahan, no, gihimo nga evacuation center. Padre, kumusta ang atong mga katawhan sa Aluran nga nag-evacuate dili gabahin na? Kasagara, katanan yun sila na biktima yun sa dakong baha. No? Kaya uban ganinin nga was out yun ang mga balay. No? Dayon, dangop ni sila dire na ikuan ato ginita nagpakaon tanan. Daghang tag mga donasyon gikan sa mga private nga mga tao o mga institutions na mga private region ni. Opo. Naga karon na sig hatag no gikan naway nakataga Aurora naabot dinig hatag ko inabang ba. So daghan ta gikan sa mga youth clothing, tubig, pagkaon, abunda tag pagkaon po din he, kailangan mga hatag gani ang ubang mga institutions na nagdala man din na taga-Tanggom, nagdala og mga dinugaw, mga luto na daan, daghang kay mga amo magi-share kay nang uban. Ngadto sa ubang mga evacuation centers, no. Kay daghan man kay tag naman siguro 5 kay evacuation centers nato din. Okay, nganong nahunaan or diri man nahimo ang pag-evacuate no sa atong mga biktima sa baha? Walay plano, nikalit lang abot ang mga tao. Okay. Ang usa sa factor niya na tungod kay habog ta. Habog niya duol ta kay ang official nga kuan gyud kanang Evacuation center. So mas bukid layo kayo. Nga bandit nakabot dito no. Mas dool nila. Mas dool din murag nikalit lang abot no. So automatic po nang amo response nga gidawat nato siya kay kanay pa bagay isang yan nato pag hinigugma ay na gugma man atong ipahatag. Muna nga watay gipili nalod din nalod din basta nahigugma ta nila nga atimanon nato serbisyuhan nato kay. Okay. So far wala may problema about sa daanan nila, may mga bangko ang kasagaran naghigda ila nagipasibog bangko kay tuan na lang gid sila semento kay mahadlok man sila mga hulog. Pero dako isakto tong lugar tugnaw gyud no kay Alberto man tugnaw gyud kayo. Pero naka kuan yung mga tao. Ang problema lang katong dahil mga bata nga nagidaot. Wa pa mi maabdi daig tambal. Karon lang bago lang may nabtag tambal na nakatubag ta sa mga panginahanglan noon sa mga kabataan, labi na sa kabataan. Okay na ang tambal sa mga bata? Ay gamay. Ay gamay nga nahatag. May mga individuals nga hatag. Wala gitay nadawat gikan sa panggamahanan ani mga tambal. Bisan gani sa uban nga dihay mga ganihan iabot nga hinabang ni governor nga mga groceries nga gamay. Gipahatag na po dayon dito. Dito sa mga individual. Nadaghan mo nang ani. Ang uban ganing nahatagan wala gyud nga wala sila maka-admit diri ba? Admitted din Katong uban nakadungog nga dunay hatag si governor nangan he. So pero kadto kay ito. Ang kasagaran gyud din sa pagkaon na mo sustain din mga private gyud nga mga nag-donor sa mga institutions. How about ang water, itong tubig na mainom? Daghan tagwat, mainom nga tubig din nga mo lang din kay may kuryente. Kuryente lang yun? Walay kuryente din. Naghakot may bintagan niya kay dunay ni voluntaryo og hakot og daghan tubig nga sakay niya sa karga niya unom ka barrel nga dagko, blue kanang plastic. Then nanatay tubig gamay din nga para panghugas, panglimpyo sa atong mga CR, no? Yung mabaho mo yun kayo. So, muna, ang problema yun namong dako din ang among iloto. Mamita nag-text ko ni Father Marvin nga kung mahimo makadala ka og kahoy nga iloto. Kahoy. Actually, kahoy. Nanganuroy man bukid og mga kahoy. So nagkinahanglan og kahoy karon nga malot masugnod. Mga kahoy mong bukid karon mga anod po dayon doon ay mga kahoy basa. So wa yun ni nakuha din yung mga kahoy ba mo nag-text ko ni Father Marvin basta nakadala sila og kahoy. Pero na doon ay nag-donate namo nga usa ka institution sa tong Rupuha. Dalat sila og sila nga sulani nga gasol kanang usa na kanang tangke, duha ka tangke og gas range no. Dabintan na lang na magkatabang na namo no, katabang na
nalipay na po ni voluntaryo sila kanangutanan sila na maghapon unsa may dako yung problema yung kahoy yun ang dako na mo problema o may sugnod Iluto, isugnod. na ami dire nahurot na mo guba ng mga kahoy das yung mga kabahin sa mga buildings nga karaan amo lagi pangguba aron masugnod na mo. Okay, alang sa itong mga tigpaminaw ron, bukas ka, katong mag-donate og kahoy o sugnod ba ka o katong gas range, mas maayo, no? Ayaw po daw. Maghinaot po ba nga mahuman na taugma. No? Aron dili na makuha ng atong mga igsuon. Kay balo ko daghang mga tawo mga hatag yun. Pero basin og ugma, no? Kay balo kay nihayag naman ron. Oo. Pero wa pa na polian ning taga-baybay gyud kay in kaso ba kay mamagyo ni sila na kuan. Ano gayon? Nabahaan yun. Ay sa mag uli kung init yun ugma, posible ugma, makauli na sila. Oh. So, kung panitan unsay makuan ani, after Domingo unsay may tabo ani. Padayon Japon ni. Padayon ni. Dayon kung magbisa man kita sa Domingo, posible nga ato na silang tigaag lugar, no? Ana lang sila gyapon no manimbay sila dayon. Ngana na, pero nanginaot kita nagampo kita nga dili ni kabot sa Domingo. Okay. Okay. Aside po, ang ato ang mga workers, naman po magbilar, may exhausted na po ba? Okay. Okay. Yan, ato mga workers din although doon ay mga nagtrabaho sa gobyerno, private yun na nilang inisyatiba nga nanganhin sila. Ano sila? Wala ma-organize good sa panggamahanan. Nga sila unta ma-manage good ba? Pero, karon problema kaya naman sa simbahan. Okay. Padre, minsay na lang nimo sa tanan, no? Labi na nagsuporta, naghatag og tabang kanato diri sa St. Matthew. Daghang salamat sa tanan no nga nintabang labi na sa atong simbahan, ang social action na ning kamot pod no. Ang ato ang istasyonan sa DXTD ning kamot ug hatag nato. Ug man mga private mga institutions o individuals, daghang kanang hatag dinhi. Mga nilang sila nagsakay nilang sakyanan dala diri tubig bisag unsa na lang pagkaon na hatag diri. So salamat kayo sa tanan nga mga donors no. Usa ni sa ato ang bunga sa atong pagka-Kristiyanos nga moalagad ta sa mga na biktima ba sa kalamidad no. Yan po nato nga wa nang tay kalamidad ug maningkamot ang tibukan natong panggamahanan nga moprotekta sa atong kinayahan. Naningil man gud ang atong kinayahan nato kay gidaot man atong kinayahan nabalaka ta sa dugang pang mga putol ug kahoy. Pang abri mga karsada nga mga dagko nga maagig mga lasang peligro man na kayo. Yes, Mahurot ato ang alasan, mahurot ang kahoyan. So, hinaot nga protektahan maningkamot ang atong paggamhanan nga maprotekto sa kinayahan. Aron wala na dili na mausab ning pagtabo ba. Okay. Salamat sa tanan, no? Salamat kay Labinas DXTD pod na sa atong arsobispo. Atong nagkauban atong Cora Paroko sa parokya ni St. Mateo diri sa Aluran si Father Henry Revel Liga. Thank you, Father. Salamat kay.